daghan kadto mga tae ug iro. Para lang ipamutang nga gilid. Gawan ng pandiri silingan. Yana, guba na, wala na guys na. Tumba na gamuhang tint-tint na. Wala na guys, tangtang lang na dari kuan kay naggumbitay na magudto si sang trapal kay nagisi na. Lisod magkuan na kuan dari kay ang tapis kalsada ba niya. Di po ko pwede magbutang og tint di ay kay mo lupad niya pa. So magpahimo na lang jud ko dari og kuan kanang pabuhusan og gamay nga simento ba ang poste para di siya kuan malupad. Nung nahinlo na wala na yung mga tayiro. Hinlo na siya guys. Ya manang limhiyo hinuunon man dyan na dari kada kuan guys manang ako kapanghilo to guys. Nung na ako si panday ako maka si panghilo dari. Nga mo. Sana imong gikanta Kirsty. Ha. Ay. Napo kay mga kuan dari guys apan na mapinturahi ri di ah. Ngano man asa? Gabidjuki ka? Gabidjuki ka? Amat mo guba kay na nga buslot na. May ilisan. Pag ilimpiyuhan sa kanang lindot nga kuan kanang puti, kanang neat kay tan-awon ba. May imong ifolay. Ano murag kanopi ma ba? Na lagi nato ba? So, siya na. Dili siya pure Bisaya ba. Guys na nga dunot na siya kaadyo na tumba na maguni siya na. Kuha na lang na siya kay kanang digisi ba? Ha? Di palitan na to na kanang puti color. Murag kanopi ba kawalo ka nang kanopi ka nang. Kaya ba sa parapon sa tent? Nga to galito oh. Oh, ya bitaw. Na mas dumagiti. Para di na busot ba? Naman ay size naman ako. A few moments later. Hello guys, pag dali na haugo ba sa hang tinta do guys ug nang hinlo pugod ato sang amo. Diretso ko dari guys kay mo adto ko og dumagiti kay mopalit lagi pug ko og trapal. Diyan na pikinahanglan si Crystal, mopalit pud si Crystal og kuan kanang padlock sa iyang lakir. Diyan man lagi nes kalit-kalit guys da manang ako ga dali pug ko kay alas 10 na. Makuyawan pug lagi mo sakay daning barko kuan kanang ayo pascrap ni. Kanang labi nagbawad pero linaw noon ang dagat guys na linaw siya. So way karata guys basta linaw. Diya guys niabot ako guys na sakto pud nang gawas ang mga estudyante dari sa St. Paul. So to ako sa gate 3 si Crystal ato kuno ko maghuwat sa gate 3. So dari ta molibot ta dari sa pikas guys kay diri man ang gawasan sa gate. Guys gawat ni Crystal. So kalit-kalit ko gari guys kay wanay nasa ipapalit ya break time man ang gitudo nga alas 12. Nasa naglakaw to ah. Yes. Nita. Wala, nursing man. Ha? Pag nurse, ang nursing, maginani pa man. Aw. Ako balauna, pag kanina kay Kuan. Oh. Kasi pag alas 1:30. Oh, ina. Ano naman to sa City Bank na siguro diha. Okay. Kung bakit ko yung nakuha. Yasa man karon. Sige, nag-umpisa. Muna ko rin sa counting class sa balauna. Kasi mo pagkagalaon ha. Kasi alauna 30. Charger palit mi og badlak niya sa locker. Locker ni na og sa kuan. Dito. Na. Sa may i-clip kanang kana.
I-charge man to? Hindi mo chargeable. Asa may bayad? Diya guys, kaning among gisidlan nga mall, City Mall ni. Dire ra po ni sa doora po ni sa St. Paul nga ijang gi-eskwelahan. Kadali ni siya kay ni klase pa ni siya nga alauna midya pero alauna pa hinuon guys, diya maglakaw pa man dito pa dong sa ijang eskwelahan. Ang imong klase? Oo, ang klase kay 7 to 11. Hi sa kani mami. Hi. Namalit bay mi padlak og iyang panyo kay iyang mga panyo, mga daan na pud diya kanang nabilin po dito sa Tanawan, Uslob. Bitaw guys, kanang palit po kong kuhan dito ya, trapal. Sige naman. Dili na. Mall guys, doon rakadyo dari sa St. Paul. Doon ra di siya kananan dari. Hi. Parin ako sa badro. Bye. 500 ang metro sana. Asa may kanang nipis ani? Kanang nipis dili pud kay siya. Kana pila man na. Pag 3.20, dala ng trabaho. Doko man po do. Dalang trabaho, 500. Kani, ma'am, 320. Kapag black, oh. Ay, black ka ng black. 400 niya po. Kapag black ka, may 200 niya po dalang trabaho. Kani, 500 dalang trabaho. Guys na ko guys niabot ako guys ni palit ko daning kuan kay maninda lagi ko kanang tapat sa mga sedan ba kanang palamig. So nindot ni siya kay taklob na siya nga na ja. Na say pakapin nga na taklob ra ni mo na. Na say pakapin nga kuan na. Ani. Tapos Manila ba? Dili ba naman Pero sa tuwas Manila, di tumba man kang na may tubig na usudlan man na. Yan eh, mura magumay ang ilalo mo niya. Kato sa taas. Di wala matumba man siya nga. Matumba din ang butangan ni mong tubig. Matumba siya ko'y tubig. Oh, butangan na siya juice oh. Pero ang ibutang ani katong mga prutas ba nga hiniwa-hiwa niya butangan ni mong kuan. Mix fruit juice ba. Diya kahang gipalit kulay green. Kay kuan mahal na ba ka siya tag 200. Matrapadi pa rin sa lungsod palit. Di naglusog nga di ko magisi. Kani sa di siya magisi kay baga ni. Pre ano ba oh? Daan. Di lahi na siya kay madunot din siya kani di kay kuan kuno ni pang si tawag na class sa tignan sa bayi nga. Di ko na madunot. Asa to kuan? Kanang kuan na siya guys kanang sugod na rin kong paninda. Pila na ba ni siya? Nakalimot lang ko naman. Nade-resibo di Tag 220 ag kuan. Litros. Salamat ka Zumambi dia na pinturahan na nag-divider dari. Salamat ka Zumambi sa imuhang pagpapintura dani nya pagpahimo nila among kusina. Nice ka gitisting na namo dari among gibalhin ag TV. Nice na siya guys. Hapa na sa butangan og mga display sa ubos guys. Salamat ka Zumambi. Palusot ra. Pwede po dito ang sit up. Asa to yung para. Tuplukan diri. Ano niya ba? Oo. Ako ba dito magkuhan? Ang ampi sa likod na. I-sit up na daan. So na guys, bali nila TV dari. Wa pa ko mapay paghuman nagkuan pay mga gamit na nagibutang. Nakay bula pala ganun ugaw ah. Mamahaw maniod to, manihapon na nida guys. Itong handa sa atong birthday. Hinauso lang ang handa-handa guys kay dapat ay isda nga. Nanggahi na ni oh. Yung buntag mo na? Nya, itlop. So magabas ko dari guys kay di sa gahang birthday ron guys, busy ka ko. Hinauso-uso lang birthday. So manihampot doon ni sa guys, sa isang gabsin. Kay
Wa ko nakat busy sa magluto. Wa ko ni handa na kay lisod nga maghanda-handa, mo pa na may palit na lang magbugas. Di wa ko nakatubag sa imong tawag ganiha kay arang bisihan na dukos garden ja gamong silingan po dari nagnapoy gipatrabaho ba sa jahang mga tanom. Ato sa mohang gitawag man ko ganihan ja. Wa po sa kay bawo nga birthday po na ja kong gitawag kay gipa-transfer lagi ni jahang tanom. Wa lagi na salamat sa imong greet na I love you nay. Love you. Basta piskay laman ta, wala man tay sakit. Ampo lang ta. Wa lagi ko handa na yan. Sangag relis ni Kuldari ug kuan kanang bahaw. Asa man kanay? Asa man ka na may mga motor lagi? Dadam ka sana. Aw. Para gising ka sa pagkalat. Ikaw ka. Ano tumutawag dito sa mga tanong. Pwede ba tayo tawag nga niya sa pasang tawag? Diyan nag ganiha pag tanaw na dari nanay kay Miss School ja. Wa man koy load pud pang tawag mo tawag nga tako nimo ja. Wa mo ko nakapag-load lagi kay si Nicole na may wifi dari may mo kunik sa signal ja. Wifi di man pud na makatawag. Anja makatawag lang man nagnaas im dana katong dis ni Agi naka-video call ta. Im. Ja asa naman sila ronay? Happy birthday ko. Kisa man na? Happy birthday. Kisa na? Tabay pangkuanda hinguhaw. Kisa man na? Ala si Upaw? Oh, salamat. Wa man tay maaduhon lagi pa kay sa man nang namatay estudyante ja. Wa ka di anda kay. Ano mga dala naman baka pagsugi hapon na mo ano mag-ilis niya na pagayron. Kuwara na para ang mga handa-handa para nas mga bata. Happy birthday te. I love you mama. Salamat Biol, salamat amping mo diha ihag ko ni Bibi, cute. Lamin tag maka uli ko ba kay iro maka hag maka ha? Uli ko pa sa pangambit. Basta may pangambito na to. Dari sila ka paring Pedro. Hala bitaw no pista naman dahil diya ano. Kasi na kay kahalat. Katang kapilya. Pakantahan ko kate. Na may singing contest dari ug makadaog ko diri singing contest nga yabag. Na may singing contest dari nga kanang paras mga yabag ba kanang mga yabag. Uli te. Moapil ko ayo kanang kanta dari sa kuan kanang contest kanang yabag ba mga yabag. Bilin. Papa. Basta tay. Oh nay singing contest lagi kanang sa mga yabag. Jadak tay. Happy birthday bawat kay 100. Ha? Ano pag Maluoy Ginoo tay, ang iampo sa Ginoo nga makaabot mo kamo na lami ang iwis nga makaabot mo 100 birthday. Atod na may 100. Lagi kanang lamang giampo sa Ginoo nga makaabot lagi mo sa nanay tatay. Ug kuan kamong duha makaabot mo 100 years. Kapin. 100. Ha? Preso na, dahil sa sulutan, yung pagkakulinig. Usi, presyo. Magpalitson pa man katay nagka 100. 100. Yun, ano ba ito di man? 100 years? Unsa man dito yan, nay? Patinta raman to. 80. Ito mamagkuhan. Tapos yun na napakotro. Des ni Agi nay naka-birthday laman tos Cristel kay birthdayhan sa iyang mami sa Michigan si Ma'am Bisminda. Mo tong birthdayhan si Janja. Wa man nagsangag ra galing ko dari og kuan. Bahaw. Mo kuan ra ko nimo nay kay agahang amutan. O na, sige na. Di ba agahang amutan ja pista ra papuda na asa lamang puning kamutan pud bisag makahatag lamang tag pangdagket diha kapilya. Sa may dusudan. Nasin nga kuhan. Nasin nga mangsi. Ito 100 kilo. Okay ra na kay at least na yung sudan. Para rekad. Di mo mga ito. Dahil na nag-inuin. Ha? Wala ka ito. Para rekad na nag-inuin. Nag-inuin. Mag-reunion karong August? Diba, wala ka ito. Si Pwami na nag-inuin. Wala ka pista. Lagi kay lain-lain naman si Ali di na po na magpista. Nag-inuin. Hala ko.
Palit na lamang ka sa kakilo, tay. Mama, ilusan yung gangkon daw sa kakilo ka nagkatulis mayo. Sabi mo, nakatulis tangod. Kakilo, ganda tayo minuto nga sa ka. Buwan na ni Basib ice cream. Unsa may nay unsa may pizza da ng pista? Pwede sitin man daw sa. Masag maka-timing tag nay kwarta maka palit tag karni tatay. Di, sige mo palit. Mag-release ko na, mag-release ko an, citizen. Nay senior citizen lagi da. Tatay pabaylo ako 10,000. Na, sumunod ka ganing sa mong bay luon, wala mo di kasi siya. Karon na 1,000 na ho, ang sinking pants. Nabaylo mga nag-sinking pants, 1,500, iba nagbugas. Nga sagdilaman nay piskay laman nay yampong naman nato ng mga problema. Listen man, Lagi mo lagi nalisod ka durong panahon na mahara paghihapon nagbugas. ang takas mga tao. Dyan Makas ginoo, pamisa. mo lagi salamat ka dunay kanang mo kuan ra ko nimo manawag ra ko nimo inagka 26. Pon. Discontent na jumba ka nang ngay. Yabag lagi. Nayabag nga contest dari mo apil ko madon laman konsolasyon price ko. Bitaw nay kanang maghuwat sa laman nay kay gahang premyo sa sugbusog. Wa pa man gud gihatag. Na Inamot nila sa kwan, di ba sa kurinti? Mas kurami kinahatag kinintos, kang ngunita kinintos, mag-iba sa kurinti. kay kuan man nay kanang basin og karong pista po dari ihatag. Ang hatag tag 200. Ito ganit, taga na naman naghatag, dahil lisod lagi ko pa. Nalisod lagi nay. Pagpanggato, isda, tubig, sentral, kang mga gamito ng bahay. Walagi ako dari nagasado pugol ganihag ng pupugos ang sikwa kay na maligja ako tagot sinta man ang kilo di naka 150 pugo kape hindi nakapalit pud mig sudan bahala buwan. Sikwa, ano mo tin, awa na. Na pa mag awa ng pipino nagtanam na pugugusob na first man ko dari sa among barangay inja nasikan ra ko sa kanang municipal bata sa tibok Oslo ba tibok lungsod. Ito na po yung premium. Bao kay ni man tug 10,000 man kuno ang barangay hindi wa pa man gihatag. Gihatag na lang ko, hindi ka pista. Og tagaan ko makauli ko puhon. Maadto laman nato yampos Ginoo matagaan ko. Matagaan ko premyo ba kay Pero pagpamasahe, tibo. Pwede rin pamasahe, pwede magastos og mulo dari. gamay raman mga libo balikan naman na. Walikan libo. Libo balikan na. Ato lamang yampo na nga tagaan akong premyo basig madungag sa Ginoo ron nga ihatag na dai sunod adlaw. Kaya og ihatag na, madto na naman pud og kuan di ko makauli makapahatag bug ko nimo. Makahatag pong tatay diha ba palit og sudan. Pwede karni lagi pista na dahil hindi sa nagpan. Wala madal mag-murili sa dibog na citizen ng buwan na. Unya sige na nay, salamat kaso sa greeting na sa tayo I love you ninyong duha. Salamat kay kuan nalubat na pud ang cellphone na napuwan na. Nabisi lay ko dari gabas-gabas kay magtinda-tinda na magugsudan dya. Naguba naman naghanggi tintint dadto. Na pong pulihan. Magbuhat na pagutro. Magbuhat ko ganang trapal-trapal ba? Kung may magabas-gabas taris mga kawayan. Naging birthday ron pero gabas-gabas lay ko. Nandun na laman ni Naima. Udo ka mo ni masyado, Karong Ogos? nanang ko sa ticket. Madyo. Ba, kasi na ba na riya, kota na riya. O pa sila ka buo kay na medyo ka bata lang dadun. Katong bata sa pagumangkon ni Ria. Parang ganit. Kuy naman, di ba kuy ka man sin. Sige na kay lubat na nga cellphone ay. Lubat na nga cellphone ay. Lamat tay. Sige na, I love you nay. Basta mo manawag ra ko nimo nay. Salamat, love you. Nawag in tao sa mother.